and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Kamirang duha kap? Mahadlo ka? Dili, nganong mahadlok man ko. Luya pa siya. O di tingali siya makaunahuna og dautan batok na ako. Husto sab. Ang ako lang gikapalakan, mao si Jay. Kinahanglang mananghid una ko niya. Una ko makigsulti sa amahan ni Wena. Oh, gikinahanglan pa ba na? Kinahanglan gid kap. Kung unsa iyang desisyon, akong tumanon. Mao ba? Pero ayaw ka pala kap. Akong pasabton og maayo si Jay. Dako ra ba ang akong pagtuo? Nga dunay gustong tugkaron sinulas ko. Hay masiwina. Tuwa sa kwarto. Natug? Wa man. Nitako. Ha? Nganong mitago man siya? Nahadlok ni Kapitan. Kauban na ko sa mama. Ha? Niya si mama ni mo? Gusto na ko siya pakito ni Wena. O gusto ko makita ang reaksyon ni Wena ini kakita niyang mama. Huwat ako din niya. Kaya akong pagawsan si Wena. Adto lang ko sa silong magkawat ha, An? Sige. Huwat ako. Oh, hain na ba nang imong ipakita nako ba? Kadiyot lang ma. Bidasan, oy. Imo lang yung giusika ng akong oras da sa pag-anay din he. Sus, giluod, yung ko magdugay din he, ay. Ayaw ko pagsultig ingon ana ma. Oh, niya na sila. Maayong adlaw ng Rosing. Uy, hala, Nagkailakas kauban ni An? si Wina. Uy, iha Wina. Uy, diin ka guday. Nganong dugay man kang wa magpakita na ako. Kinsa man ka? Mi balik ang imong amnesia, iha? Wa man ni siya ma-amnesia nang. Ay pagtubag diha, kay di ikay akong gipangutana. Ma, Okay, Raji. Iha, nakaila ka pa ba nako? Kaila kaayo. Nakaila ka nako? Kaila lagi. Di ba? Ikaw man tong mitokbot na ako. Dayon na ako sa pangpang. Onsa? Oy, Lagi! Ikaw lagi itong mitokbot na ako. Lagi! Tanawa o! Daghan man gani kong pangos. Ikaw na sa'yo ako itokbot, be! ha? Uwe na! Ay, Uwe na, bahad tong imong gibuhat, ha? Iyaman kong itokbot, be! Ako sa siyang baslansan. Hala! Wena. Ano ka pa mo sa kano? Wena, dili siya mo nagtukmod nimo. Ako siyang inahan, akong mama. ay, pastilan, kuyawa ba yan ako, oy? Unsa man da ini siya? Na amnesia o nabuang? Dili buang si Wena ng Rosing. Tingali nagutman lang ni siya o kaha sobra ang depresyon tungod kay siya na lang usa dito sa lasang. Lasang? Uy, Oh, lasang. Kana kung dagkong kahoy ang imong makita. Hala? Dagkong kahoy? O, unsa man? Nainomdom ka na sa nahitabo nimo? Nakita nimo ang dagkong kahoy? Wena, kung maglibog ka, ay nalang pagkunahuna pag-ayo. uy. Iha, mihilak ka namang gud hinoon. Luoy kaayo ko. Ako na lang usara. Gutom kaayo. Wa da ini siya pakan, na, kalit naman sa gud hinoon ni katawa. Busog gani kaayo ko. Be! Ikaw noon wakay kaon. Priyas na ako. Ay, mamauli na tadyo, oy. Wa man day ayon ning akong pag-uban nimo. Wa na esperansa suwina. Mukalit gilak day mukalit og katawa.
dili na malalis. Puyo ko ni mo, pe. Unsa? Uy, ayaw na lang. Ay tingalig, mga buang ming tanan. Ma, Saan man din ako sa pagsulti, ha, Jay? Nga dili naman ni matabang ning pagkabuangan niya. Iabi ba na kung ikasabot ko siya, dili naman di ay. Nang Rosing, nagkinahanglan pa siya sa atong pagsabot. Ato siyang tabangan nang aron mahibalik niya ang maayo niyang panghuna-huna. Uy, dili na lagi na siya matabang. Usa ba ka? Jay, tana, dali na. Mamauli na ta. Oh, hoy! Kita ka! Mamila ka! Sa... Hay! Oy! Nausa de! Uwe na! Tabangin ko din! Ay! Gibanglong ko! Uwe na! Ay, namugno di ay ko. Siya na may nagtukmod ako, be. Unya, gipira pagyod niya ang wapo. Wa ka di makaila atong gwapo. Nginsa dito siya? Da. Hoy, Manay! Nga nugod taon ka! Nga, imo managidokol! Gusto mo ginagkatarantang utok anak na! Saon, nga mura magbitin pagpangutanan na niya kinsa di ay si Jay. Uwe na. Dili to angay nimong buhaton, ha? Ang unsa man? Ang mamugdo kag tiguang. Siya rin akong bugnoon. Oy! Nga imo mo kong gitudlo. Ako na sa imong bugnoon. Bebe. Suway kung sa pagbugno. Suway dayon! Uy! Nga nang may katawa man ka. Ay kanimo Manoy! Imo manday na siyang gipaundayunan. Matagdan ka gani, ikaw lag. Makalingaw man di ay ning buangan ni. Auntie Fanny. Ay, sorry, Day. Sorry, di na ito mausap. Saon nga, wala magod siya ingan. Siya si Wena, auntie. Ingan man siya, Anastasia ko na iyangan. Bitaw! Na, to ano? Ato lang siyang sangpiton sa iyangan. Manoy, aron ba maanad? Basta Wena, ha? Ayaw na gid pamukno, ha? Labi na cute sa mga maguwang nimong edad. karon ma, imo na nakita unsay nahitabo sa imong pinalabi? May kaayuhan pa man kaha siya. Ma, siya mo'y nagpadagit nako. Siya mo'y hinungdan ini mga bunog sa akong lawas, ingon man sa akong mga samad. Ug ayaw kalimot. Si Ann mo'y nagluwas nako. Ngano bang imo pa man naghisgutan? Aron ihulagway ko nimo ang duha ka dagway sa mga babae nga nahimo natong mahatagan og koparasyon. Si Wina imong gipili alang nako. Pero tanawa. Tanawa unsay iyang gibuhat sa akong hitsura ug sa akong lawas. Kung tinuod pa siya nahigugman ako, dili siya makahimo sa pagbahad sa kinabuhi sa akong mga manghod. Hangtod pa ang imong kinabuhi. Samtang ang babae nga imong giayran, buutan, mo'y gipitik sa akong kasing-kasing ug maupay nagluwas sa akong kinabuhi. Siya raw na masad ba? Kundi ka lang gihapon makahuna-huna. Si Ann mo'y akong kalipay. Nakadungog ka ba, ma? Nakasabot ka ba? Si Ann mo'y akong manuluwas ug akong kalipay. Kung dili pa tungod di Ann, di na ko nimo makita pa. Ay ambot lang, Je. Ambot lang? Huwag ka gihapon dutli sa mga panghitabo. Imong nakita, ma, si Wina. Huwag na siya sa maayo panghuna-huna. Huwag pa nimo mapangutana nga ang iya karong kahimtang mahimong gipaningla na siya sa iyang kadaotan? Sige, ma. Surrender na ko. Pero sa akong kaminyoon, wa na ko magpaabot sa imong pag-uyon. Minyuan gid ako si Ann, musugot ka man og sa dili. Gibugno ni Wina sinang Rosing? Lagi! Wa, yun ba kabugong sila si Dayan o si Jay? Kagrabe good funny. Kuskan kay buang nga, uy! Ay, hala, di na ba gusto si Dayan nga tawag ko nagbuang swin na. Onya, be, ipaunsa pa man din niya si Wena. Nga mo kalit man nagkatawa niya, kalit sa gihilak. Sus! Katag yung wapag na siya ligo, buang yun, oy! Pero, tayo pa ni, yan ang imang gipugno si Nang Rosing, ha? Ay, kuan mang good. Giguro imang kuno ni Rosing si Jay. Unya, sa pagtuo ka ni Wina nga, may daw buhaton si Rosing, ay mautong iyan ang gibugno. Ay, milaban siya ni Jay? Oh, mo gina na hitabo kay diha man kuno niya bugnoan sa riyang gibira si Jay.
Nga naman di ay Karol. Matay, no? Bisag ingon na ni Ana ang kahimtang ni Wena? Naapaghihapon ay ang pagbati ni Jay? Oh, so pagsige tingali niya huna unsaon gyud niya pag-agaw si Jay gikan ni Dayan. Nayabag na lang hinuon. Oo niya, unsa may buhaton ni Dayan kang Wena? Dako nga ko bagtuong iyan ni patambalan. Mugas to si Dayan para sa kaayuhan sa iyang kontra? Di ay, mura ka man sa bugwa makaila si mong amiga, oy. Iya pa gining iampo gani nga mamaayos wina siyang sakit. Oo, hinuon. Mao may gipaningwa ni Dayan nga bag-uhon ang kinabuhi ni Wena. Nga mubalik siya sa sabakan sa labang makagagahom. Kumusta man si mama nimo? Okay naman. Dadadi man ako sagang si mama sa dihang gitukmod siyang wina. Kusga na sa babayhanaw eh. Basta ingon ana ug panguna-una, Jay. Kuskan gyud. Unsa ba imong plano ni ana wina? Dili mahimong ani lang siya sa inyo papuyon. Nakahuna-una ko nga patambalan si Wena, Jay. May paglaom pa kang mahibalik ang maay niyang panguna-una. Unsa atong kalibutan nga pinaagi sa tambal, ingon man sa atong pag-ampo. Mahibalik niya ang hustong panguna-una. Ug mosamok na sab sa atong relasyon. Dako ang akong pagtuo. Nga sa higayon nga maulian na siya, mausab na siya. Ug mag-usab siya sa iyang kinabuhi. Ay, kuan di ay, gusto na ituod. Nga naman. Diniday si Kap kaganina. Ug may gihangyo siya. Hangyo. O unsa man? Dito siya sa ospital. O gikasulti si Sir Nolasco. Matod niya kang Kap nga mapasok ko na siya kung iya kong gunitan. Dili na ang ikahibungan oy. Nagsubay man sila sa kadautan sa demonyo. Hinungdan nga mapasok sila. Mainitan siya imong kabalaanon. Ayaw ko't pagsulti, Ana, Jay. May hangyo siya nga makiksulti na ako. Kanang kamirang duha. Unsa? Tingalig importante ang iyang tuyo na ako. Tingalig magpatabang aron mo balik na sa Dios. Jay, makiksulti kong Sir Nolasco, ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!